Tanaw. Kaya mampus kayo. Ako pinaglalan. Pinamit na ba yan? Palang daan ulam. Ang buka talaga sa akin nila nila. Ako nagbalik isla noa na adri ang mga lami nga mabay. Adlaw-adlaw ko. Sa ibo pa ng shoots. Adlaw-adlaw ko. Umiyak nga mabay rin. Grabe mo kita sa mga awas. Huwag ka magbahay no? Huwag yun. Grabe. Bisa pagpuntahan ako sa gatos. 200. Mapulta dyan ko. Ganyan kit naon. Salamat ako. Yung dati ka doon. Ikaw ato kasi musika hinuktok. Huwag kayo mahim. Salamat juga yun. Vitamin sa mata. Sakto yung gingon. Vitamin C. Very hot and very cold. I relax. I'm happy. Oh, what is that? Oh, that is a big. Wow, what do you call that? Ship? Ship. Shiplifter. Shiplifter. It will lock my body. Ay. Bay, nakadungog ka bay. Nag-English man mo mag-Amerikana. Makapito. Ako nga dunggan. Ship mo. Yung Amerikana. Kalami, may Amerikana nagka-jackpot. Nara din mga Amerikana diri sa isla ng wala. Mao na ni diri? Mao na diri. Mao ni atong spot diri. Na diri mga ang kalami ng mga babae. Ya, mao ni atong hideout sa hindi ba? Pwede na sa mo ari ko diri. Lahan? Nindot nida? Tagkatong mga agi diri. Ya, kasure jud ka nga. Lagi maligo diri mga siksi. Hindi ka magmahay. Naagid. Adlaw ginanang gibuhat naagid. Ya, karon. Papain diri. Tadaan sure day. Alang. Sa tip ni kuyo kana. Muna akong ganahan nang libot ng balibo. Ya, unsa man? Sa malingkot sa taki. Malingkot sa babot nga ta. Na, karon. Karon panindot sa hangin diri. Grabiha sa hangin diri. Murag insakto jud ka. Nindot sa ting adlaw kay murag digid mo ano nindot. Presko. Grabe. Nakasure jud ka nga. Daghang siksi diri nga maligo. Tugay na ko ning trabaho mo. Kini ang trabaho. Tulo ka tuig ni kuning himo. Banto. Agsa kay sipit. Say wag sipit na agi lami mga makita mo sa inyong lawas bay. Siksi ano. Grabe. Nonsa mas siksi pa day ka sa moagi ron. Kanang moagi ron labaw pa na ko. Grabe hagod. Unsa naman ni Urasa bay? Wa pa manggid bay. Naunsa naman ni bay? Magpaabot na tagamay kay kasi naalagi ron. Tinuwag na ko sa ani mo bay. Naalagi na. Mao ba? Paabot sa ko bay, matug sa ko bay. Kay bisa pag unsa naman Urasa mura magabian lang taan ni wa gihapon. Ay kabala ka basta mao na akong sa ani mo naagi na bay na. Bay, tug sa ko bay ha. Kaawal lang ko kinaun sa bay kay rambulan na to bay. Ito kay mo paabot daw ka oras man mura magmauwawan ko ni abay na. Huwag yung agi. Mapaway lang sa ko kay para kasi tayo mo agi nung gagawin pabot-abot ko niya. Mapaway ko kasi ayaw mo agi matog kasi pali. Kini dito. Uy, bili. Jangan ni masih katuan dia. Maon ba? Kaya mampus kayo. Ako pinaglalan. Bilang ito ba yan? Palang daan ulam. Ay, mga chipinjoy. Naon sa naman na. Ang buka talaga sa akin nila nila. Ako nagbalik ko. Isla noa na adri ang mga lami nga mabay. Adlaw-adlaw ko mo. Sa ibo pa ng shirts. Adlaw-adlaw ko mo. Umiyak nga mabay rin. Grabe mo kita sa mga awas. Huwag ka magbahay no? Huwag yun. Grabe. Bisa pagpuntahan ako sa gatos. 200. Mapulta dyan ko. Ganyan kit naon. Dako ka kasalamat ako. Yung dati ka doon. Ikaw ato kasi musika hinuktok. Huwag kayo mahim. Salamat juga yung vitamin sa mata. Sakto yung gingon. Vitamin C. Kalamit. Very hot and very cold. I relax. I'm happy. Oh, what is that? Oh, that is a big. Wow, what do you call that? Ship? Ship. Shiplifter. Shiplifter. It will lock my body. Ay. Bay, nakadungog ka bay. Nag-English man mo mag-Amerikana. Makapito. Ako nga dunggan. Ship mo.
Yung Amerikano. Kalami, may Amerikana nagka-jackpot. Nara din yung Amerikana dito sa isla mo. Hala. Biho bito. Ubo. Balik-balik ako. Hindi ko lang may gusto lang. Basta maghubo na ako ng ato na nun. Di, ato nang paabuton doon kung asa na siya mahuwas-huwas. I need to wash my body because it's the water is very salt. Very salt. I need to wash my body in the shower. My unique shower. Okay. I wash my body. Paksit din agad. Paksit din ako. Paksit din. Kadakong bawon. Hala. Kadakong bawon. Sa kabandihado. Ayun. Pakit ako kay murag gibangilan ko diri. Bay, grabe naman na bay. Nagipastiyong bay. Sige, kadakong ini. Kadakong bawon. Bay, asa. Natay yung asa bay. Bay, grabe bay. Paghina. Grabe mo Armi ito. Armi bay. Gamitin mong kuwan niya bay. Tung sleeping. Ay kay palabi. Tanay mo footstep ba? Bantay ko nagot iko. Sus, mau lagi maghinay ka. Kanabi na. Aptik na ng Amerikano pandungog. Lagi. Kana Amerikana grabe kay na. Kung jackpot ay, labaw patas mo kay jackpot si Tris sa luto. You swallow before you eat. Paksitan di na rin. Asan na? Marag ka ingin na maghubo bay. Bay, kasi anak niya nga ano ang yung panty mo nagsamindiin ka na niya palit mo. Di ba kasi Shopee no bay? Murag na ni. Ako hindi pa sir. Mga egso, ako sa nga ipa-order. Babay mo, masig mo ni trending. Mas nindot siya kita ni mo. Unique, nakadako sa hubon bay. Hi, the air condition my body. This is a unique shower, not a head wash. This is a hand body wash. It's a unique. I am very condition my body. Alay, grabe pagkalamyo yan. Nadako pa ako. Murag pa sa pantris. Murag pa sa pantris. Murag pa sa pantris. Kawigol umubot po. Lami kayo tanaw ko ng mga piit ba no? Wala. Sukat pag gamay na ko bay. Hinakot mo ko bay. Kalong yung kita bay. Bay. Grabe usok na sila. Grabe ko. Nakuha siguro usok ginagabudihan. May hano. Grabe ko sukat tingnan. Merkana ba usok? Sakto yung ging. Diin ka na niya. Kulit na yung pantibay. Ibong ko na may bakos. Lagi sa tuloy sa Shopee lagi na. Pila ko bay. Kanay mo ha. Dako yung mga luwag sa iya. Karo begitu kesuwe ini. Jikap. Boys, what are you doing? If you have a tumoy, I have a tumoy. Kalami ang mga bayo. Ikaw ba tumoy?